What's up mga bay? For today's video, mag-change oil ta. Sinimotora nga Rusi. Apo ning change oil. Kaya mo tulog pa bula na gining abilisi kasiti. Sige rin na pang gigamit. Kanya tayo man tayo oil. Palit sa ta. Tara, let's go. Alright mga bay, patulong na to sa tindahan. Asa, amo palit oil. Ay katatap palit sa bikiri no. Katas mo to parts yun. Diba? Nata dire is Ashwell's Motor Parts at para sa Subsea Gasoline Station. Okay, nasunod na ta. 180. Tinya pag umana to baya diha, pauli na yun ta. Arang sugdan na nato changeover. Matik na transition na yun ta dire. Ato na iandam diha atong saluran sa atong oil. Nang gamitan na to, tools nga 17mm. Dili na nato dugayan pa, aton na ilubagon. Okay na, abre na. O gato na kinamoton, kay umok naman siya tayo. Alright, og niagas na yun. As you can see, purti na kimpagalagoma, mura na gud siya og sabaw sa lubayagan. Alright. So pagkaumanan na, itakili ni mo na siya kaya naapa na siya mutulo. Naapa na siya mo agas nga gamay. Labay ang sa oras. Umbati na, itong trapuan sa dahil ibalik na to na yung dun bolt. Nakapilit ng washer so di na kinanglan. Wala tong hugtan, di bera kayo patamaan. Kaya basig maluslos na. Si Rigo lang. O, kumbati na na ba eh? Ay nagbulabi eh. Nagkahuman, ato nang ibutang ang iyang bagong wheel. Ito aburihan ba eh? Stang dugayan ni mo diya. Dali ah. Sabi na to, ipis. Nagyuhaw na. Pulor-pula. Nanyang uwil, habulin. Sinabarto ang uwil. Ano lang mo sa kayo pa na budget? Batir po ni, kaya itong motor gagang kagang na. Yan pagkahuman, ato sa sikaran o kapila diha. Kauman. Kaya na yawi. Kayong panaro na to. Kung pati na, painito na sa mga 5 minutes, then okay. Salamat kayo. God bless.